Praise the Lord. I'll praise in the valley. I Praise in the mountain. I'll praise when I'm sure. I'll praise in the mountain. I'll praise when I'm numbered. Praise when surrounded. My praise is the waters my enemies drowning. As long
Amen. Salamat sa presensya sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Gitagbaw gayud kita niya mga igsoon. Iya gayud kitang gibisita nining kahaponon mo na dalaygon kay atong buhi nga Dios wala gitay laing gidayeg ug simba kundi iyang ngalan lamang Ginoong Hesus. Amen. Hallelujah. O karon mga igsoon, din ang Dios may naghatag ka nato giya sa matag adlaw, naghatag ka nato kusog, naghatag ka nato og matag adlaw mga igsoon siya ra gyud atong gikinahanglan. Mao na mga igsoon ning kahaponon ato na sa paminawon ang pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon nga iyang ipadungog sa atong matag kalag nga niya karon din naga excited kay mga igsoon nga mamati sa iyang mga mensahe nga naghatag kaligon sa matag usa. Mao na mga igsoon atong andamon atong kaugalingon, atong didungog mga igsoon ug atong welcome ang mensahero karon nga gipadala sa atong buhi nga Dios si Life Coach Edil Polvera. Okay. May hapon sa tanan no? Ako nakita no nga smiling kay ta no bisan sa panahon no nga andam ta maminaw no sa mga mensahe nga akong pagabuhian karon nga gikan gayod ug nagampo ko nga hatagan ko sa Ginoo sa dihog nga makahatag ko sa mensahe nga puno sa makatunan nato puno sa himaya nga gikan sa Ginoo. Ug sa di pa ta magsugod, magampo ta atong idako atong mga ulo. Oh Jesus, hallelujah. Ang itong amahan. Lord, salamat Lord. Sa tanan, Lord, nga gikan paglunis Lord hantod karon sa grasya Lord, sa panalangin, sa blessings Lord, sa among tagsa-tagsa ang kinabuhi, sa mga panglawas Lord, nga imong gihatag sa kaladon sa mga financial relasyon Lord nga imong gihatag kanamo. Ug Lord, pasaylua kami Lord sa among mga sala, sa unahuna ug sa pulong Lord, nga diin ang among mga gibuhat wala nimo. Wa ka malipay Lord ug dili nakapasakit kami sa uban, pasaylua kami Lord. Ug Lord sa akong pagsugod Lord, ug akong pagsugod ug pagtiwas ni akong mga mensahe nga buhian karon Lord. Tabangi ako, tudloi ako, Holy Spirit nga akong mahatag, manindot nga madungog sa mga tao hilabi na sa online, sa mga silingan nato diri ug kanato nga naa diri. Lord, tabangi ako ug tudloi ang matag usa kanamo Lord nga maminaw Lord gikan sa kasing-kasing ug nahuna namo Lord aron kining ang mga butang nga akong ihatag o akong i-share kanila Lord ila kining may kinabuhi Lord aron alang magamit Lord para sa imong kahimayaan. Kining tanan akong gipangayo pinagi ni Kristo ang atong Ginoo. Amen. Okay? Okay, manghapon sa tanan no. Usab tingali karong panahon na ngaibong ko nga karon gid nga buwan kay ako mag 2 years na ko dito sa isla. Ako ging basinati nga karong mga buwan na or sa umabot nga buwan. Mo nang buwan na nga hangin kayo, no? No nakasuway na ba mo diri nga nisakay mo barko niya pag tiyo-tiyo dayon ni kusog ang hangin ni unos. Kasi ako nakasuway siguro ko mga minako high school days pa siguro nako katong mga atuan pa mi sa Bohol. No nga diin ba nga mukalit lag unos, no? Pero sa inyong nakasinatian, unsa kay inyong muno na ano nga nikalit mag-unos, no? No? Mura clue kay akong introduction ba sa atong paghisgutan karon. Ang book ni siguro kay mo sa book ni Jonah, no? Igon sam nas Jonah ni Judith. Parang maguwang nas Jonah, no? Jonah naman. Nya Judith, no? Parang magsuon sir nang duha. Oh, wala nga na-inspire ko bitaw sa book ani ni Prophet Jonah. Kadin upat ni siya ka chapter, no? Nya sa kada chapter mubo ra sa iyang mga verses.
Pero sa tinudanay ng perting daghana na to makutlo, no? Daghantag makatunan, no? Sa atong panginabuhi, no? Bisan ngayon nahitabo. Pero kini nga buok ni Jonah, grabe ka tinuod ni, no? Dili lang ingon nga istorya lang, pero nagpinasikat gini sa balaan nga espiritu, no? Nga naagi na siya, nahitabo gid, no? Ug sa atong pagsugod, tuguti ko nga og naatay mga kuan dia, electronic nga Bible or kuan, no? Tuguti tabangi ko, no, sa atong kuan, sa atong teksto karon na mubasa ta, no, anang uban ko nga or kanang mo makasunod ta sa atong basa aron ato ging makuha pag unsa gid ang nahitabo, no, sa Book of Jonah sa chapter 1 verse 1 to 17. Sige lang. Sa verse 1, usa ka adlaw ni ana ang Ginoo mingon kang Jonas nga anak ni Amitay, no? Sa verse 2, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninibe ug badlunga ang katawhan didto kay nasayran ko nga hilabihan sila kadautan. Sa verse 3, apan inay moadto si Jonas sa Ninibe, mipadulong hinuon siya sa Tarsis. No? Miadto siya sa Jopa ug didto may barko nga paingon sa Tarsis. Mibayad siya sa iyang pliti ug misakay siya aron mahilayo sa Ginoo. No? Atong kuano ng verse 3, diri gid nagsugod ang disobedience ni Jonah, no? Nga din gisugo siya, no, sa Ginoo nga padtuon sa lugar sa Ninibe. Kung atong tan-aw ng mapa, ang Ninibe naa sa west side, no? No? Nga karon Iraq, no? Nya Ginoo instead nga moadto siya didto aron pagsangyaw sa mga tao, no, kay naibaluan mas Ginoo nga pertinang kadautan sa mga tao. Pero si Jonah ni adto sa opposite side nga mao ang Tarsis, no? Nga kung imong subayon siguro ang gilayon sa Tarsis kung imong kung asa siya naimutang murag 10 times ang kalayo sa Tarsis sa east side, no, nga iyang pagadtuon, no? Muna nga grabe ang iyang kanang desire, no, nga magpalayo sa Ginoo. Kay pertim ging layo agid. Lima kag napo kanapo panimo ang kanang gilayon, no? Nya posible nga dako-dako itong pliti kay layuan, no? Muna nga padayon ta sa verse 4 niingon diri, apan ang Ginoo nagdala og unos, no? Mao ni ang gingon nina nga nakasuway na ba mo nga pag sakay ninyo sa barko pagtataon ni unos, no? Muna nga dito sa isla magkahuna-huna na ko ni Jonah. Nga inani ba nga itabo kay ako nagasuway magigo dito. Dito napita nga grabe ang kanang panahon sa kanang habagat, no? Kani gayon nga grabe na kog suka gikas pag-abot adto na uli. Mo na nga maka-remember ko, no, sa itabo. Kusog kini kaayo nga tungod niini na miligro nga maguba ang barko. Sa verse 5, nalisang ang tanang tripulante og ang tagsa-tagsa kanila nagpakitabang sa iyang Dios. Og aron dili kaayo mamiligro ang barko, ilang gipang tambog, no, or ilang gidiskarga sa dagat ang mga karga apan si Jonas na hinanok didto sa usa ka suok sa ilalom sa barko, no? Kung sa ato pa ning kuan ingon ani gining sad-an ta, no? No, makarelate sa ato bang kuan ba? Sa ato kinabuhi like childhood nato makasata dahil tagtago dayon, no? Maka-remember ta sa atong pagkabatan-o, sa atong ingon ta bata pa gyud, wala pa preschool pa or wala pa gyud na nag-eskwela nga sa dihang makasata sa atong igsuon o sa atong inahan o gamahan, no? Kalit lang kita mo palayo
kalit lang ta mo mutago, no? Apan bisan pa ni ana, no? No, si Jonah bisan siya pagkahinanok kadiyot, no? Gi pukaw dayon siya sa kapitan. Ug sa verse 6, nakita siya sa kapitan sa barko o giingnan. Nganong natulog ka man? Bangon og pagpakitabang sa imong Dios basin pag maluoy siya kanato og luwason kita niya. Sa verse 7, unya nagkasabot ang mga tripulante nga magripa, no? Mag-raffle sila aron pagsusi kinsay hinungdan sa katalagman nga ilang nahiaguman ug ang ngalan ni Jonas maoy natungnan. Sa verse 8, busa gipangutana nila siya, ikaw ba'y hinungdan niini? Unsa may gibuhat mo dinhi og tagadiin ka man? Mo ni may tabo, no, basta kanang ikaw mo'y kanang mo'y ingon ta nagbuhat or suspect ba, no? Imbestigaron gid ka, no, nga kanang unsa imong gibuhat, nganong nainani ni, no? Ug tungod ug tingali kitang tanan or mahinumduman nato ang atong kasinatian sa una experience nato sa pagkabata, no? Nga nakasuway ta gingon ani, no, nga gisugo ta ba, no, nya wala ta katuman, no? Kani ako taon na magini itabuha pero mahinumduman gid nato, no, ang mga panghitabo sa una ba. Kay kani magbasa gud ta sa Biblia, mura gud tag gibalik sa Ginoo sa atong pagkataat, pero pag gistoryahan, mura lagi nag-istorya ang Ginoo. Mura ganang sa imong kinabuhi o kayon ba sa imong mga sala, asa ka nasipyat, giun sa kapag gihawa sa Ginoo, no? Gani ako kani nga sitwasyon nga din sa akong pagkabata, ako lang may numduman gyud nga kanang wala ko nagtuman ba, no? Kani sa akong pagkabata nainumdum ko mga siguro kinder or unsa to nga or grade school na siguro ko ato nga din higayon nga akong papa nalimot na siguro siya kanang diha siya manok, no, nga kanang iyang kay kuan pa na mo balay sa una gamay pa magina diha ras nataran, no, nya iya kong gi-instructionan o nga ini kaudto paimnon akong tubig kay piti mainita to murag summer gyud to kung wala mi eskwela diha to o summer days to o summer months. Unya ini kagabi ipuson, no, kay timang inita to nya diha ra man sa natad. Ito na gayon na nga tungod lagi sa atong pagabatanon nalimot ko wala na ko mainumdumi ba nga murag na taligaman ako nga naa di gisugo gani sa una kung ako may dumduman kami to ni Roy nga nag kung sa mga bata wala naman ni karon kaning Julinay, no? O inana nga nataligaman ako nga wala nako na kuan, wala nako na tuman, no, ang gisugo sa umahan. Wala pagdayon ng gabi dito na yan ang gitanaw ang manok sus perti namang luyaha kay init lagi kayo. Unya wala pa mahipos. Amo to, iya kong pangutana, no, nga kanang nganong wala ko nakabuhat sa iyang kuan niya. Kani bata di kita makakit. Sa mutag na klaro kayo nga sipyat. Mo to nga akong gisulti niya. Honest ngayo nga pagasulti, detalyado kayo nga kuan nga mo na nagduwa mi ni Roy nya wala na napainom na ko ang katong manok og nya dayon wala ko nahipos, no. Mo na nga kung atong basihan sa verse 9 nga nag-ingon diri si Jonas mitubag, no. Grabe ka honest ni Jonas. Hebrewhanon ako og si Yahweh mao ang akong Dios. Siya ang Dios sa langit nga mao'y nagbuhat sa dagat ug sa yuta. Sa verse 10, og gisuginlan sila ni Jonas nga milikay siya sa Ginoo. Isulti gi siya nga mao ni nahitabo nga gisugo ko sa Ginoo nya ni disobey ko niya, no, ni adto ko sa
opposite side, no? Imbis adto diri dapita sa west, niadto siya sa east, no? Mo na ang atong tiwason, busa nalisang ang mga tripulante ong mingon kaniya. Pagkakuyaw niining imong gibuhat. Sanglit misamot man kakusog ang unos, giingnan si Jonas sa mga tripulante. Unsaon ka man namo aron mulinaw ang dagat? Si Jonas mitubag, itambog ako sa dagat aron muhunong ang unos kay ako'y nakaingon niini. Sa verse 13, bisan pa niini nang limbasog lang gihapon pagbugsay, no, ang mga tripulante aron ang barko makaabot sa baybayon apan kawang lamang kini kay misamot man kakusog ang hangin. Mo na wala at the first place wala gid mo kanang ritso dayon og desisyon ang atong tripulante no ilabay kundili nangita big sila paagi nga makaabot sila sa baybayon o aron maluwas sila pero misamot man kakusog ang hangin. Busa sa verse 14 busa nagpakitabang sila sa Ginoo. O Ginoo, ayaw in taon itugot nga mamatay kami tungod sa kinabuhi nining tawhana. Ayaw in taon kami siluti kay imo man kining pagbuot. Sa verse 15, unya gialsa nila si Jonas og gitambog sa dagat og diha mihunong ang unos. Sa verse 16, nang hadlok pag-ayo ang mga tripulante sa Ginoo, busa naghalad sila og naghimog mga panaad kaniya. Sa verse 17, unya gisugo ni Yahweh ang usa kadakong isda sa paglamoy kang Jonas og didto siya sa tiyan sa isda sulod sa 3 kaadlaw og 3 ka gabi. No? Nindot kayo grabe ang iyang istorya, ang iyang pag-disobey sa Ginoo. Mao na ang atong title, The Cost of Disobeying God, no? Ganay dako kayo, di ba kita maka agantag mga kasinatian no sa atong kinabuhi nga diin adunay higayon na mo disobey ta no sa Ginoo labi na og aduna tay mga problema no nga masugatan no gani usagid sa makapaluya pagdili pagdasig sa usa ka Kristohanon maong problema no paghapak sa problema labi na sa health no sa health issues no kung dili na gid madala no sa financial no natay mga bayronon no nga ni Jonah no mo na nga dili na to nga aduna gigayon nga natay dili na ta mo katambong no natay gayon nga wala tay pagdasig wala ta magdasig sa atong kagalingon no mo na kung atong balikan no ang maong chapter 1 no sa atong gibasa karong hapuna no atong makatunan nga ang atong kinabuhi o atong i-apply sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi nga puno sa challenges pero anang tanan mga kaigsuonan padayon lang ta jud ta no sa pag-obey sa Ginoo kay matud pa sa usa ka pastor obedience is blessings no gani akong look back mahinumduman 2022 no sa dihang gibalhin ko sa isla sa island sa Olango no nga diin naibulong ko no nga nganong naingon ana no kasuway ba mana nga nganong makapangutana mo ba nga Lord may naman akong dagan dire although na mga problema pero tungod nimo Lord na okay naman pero napagibay mas maayong plano day ang Ginoo para nimo no ako lang na-reminisce ako lang ma-remember ba nga sa wala pa ko na dito wala pa ko mabalhin kanang adlaw gitagaan ako og notice pero may buong ka nganong may nana no pero sa pag-adto na din ako dito ako na din nakumpara no nga ang Ginoo grabe ka ni provide no kanang mainampingon kay nimo ngano diha gud sa dito pa ko sa Karahay grabe gid ang stress gud sa akong trabaho dinagod ko kabantay sa akong oras nga 8 to 4 nga alas 4 tinggawas na day
Kay daghan kayo buhaton, pasyente daghan, paperworks daa. Nya pagbalhin ako diri. Mura na akong nibalik sa una nga, hoy pasyente no. Ya, mo nang tuhigayon nga makabasa na ko sa Biblia, makatuon ako. Ya, timing san nga last year nagkuwanta diri sa church. No, mo na gigiwan kong pastor nga pa ako na sa tubangan no. Mo na nga privilege gid nga makasulti ta gingon ani. Makatuon ta no. Sa time nga gibalhin ko dito, kuha na gid ko, naka-study, makabasa ka, magdaghan kag mga devotion nimo ba sa imong kaugalingon nga kanang dito man kun mingaw kayo nya anytime walay pasyente. Pwede masila kog tan-aw kanang mga preaching nya basa no. Yan na ba hinahinay start from gamay lang no. Anton nga magkaanam og mamangita na ka ba sa pulong sa Ginoo no. Mo na inana ang blessings no nga wala din mo may bawi no. Niubi lang ka sa Ginoo. Wala ko nireklamo nga gibalhin ko didto no. Pero mao gid ang rason nganong naa ako didto nga mana makatuon ko dili na bitaw kanang puno ang imong utok sa imong trabaho no. Dili na ka kanunay daghan kag naon sa di pa ka mo sa trabaho. Wa pagi ko ka pansin pa ko wala po kasod sa akong kuan. Gisugat ako pasyente no. Inana ka nang Ginoo amazing siya ginagunit sa atong kinabuhi no, sovereign God no. Siya nagkontrol sa atong matag usa. Mo na atong problema karon imuha ka kuha wala ra na sa Ginoo no. Dili na mo'y rason walay parte no sa atong kinabuhi ang mga problema kundi ang atong pagsalig ug atong pagampo atong obedience diha sa Ginoo no. Mao na nga sa atong tiwason atong mensahe or atong scriptures karon no. Kay kung atong makita o atong mabasa kung atong kanina nagbasa man ta atong makuha no, madiskubre nga number 1 bawal judgmental no. Gani kung atong ang nahuna gud ni Jonah nganong ni kuan siya ni Scapo siya kay iya na guning nakita kaning taga Ninive nga grabe ka makasasala no sa iyang based sa iyang personal experience. Grabe kang mabarbaric ang mga tao dito nga dili lang patyon kundi putlan ang tiil no, putlan ang kamot no, hiwao ng sa ilang buhaton no. Muna nga sa iyang kon grabe ka makasala. Pero sa iyo nauna mga di na ni ma-convert ning matawanan kay gilingig mo ni gayog mga sa ilaha dito. Ang ilang culture dito inana no. Kita gani makitag na masamad kuyawan nam kita. Unsa naga no kung inana nga pamaagi. Muna nga number 1 bawal judgmental no. Kung kinsa dire nga tigtan-awan og TV kanang murag sa Itbulaga man siguro ni sa una. Na sila segment no sa show sa kay Itbulaga nabalhin naman ano. Channel 7 man to sa una. Niamot karon amsa na kay wala ko tigtan og TV. Oh, nana si segment gyud sa show nga gitawag og bawal judgmental. Nga diin nay usa ka tawo mo to'y judges niya na si 7 ka contestant diha nga adto siya mo judge no. Niya na certain nga questions nga ihatag sa host nga mo ni kanang example ako nakita na to nga segment is sa katong 7 ka mga babae siguro nag-edad tog mga 25 mga womanhood na ba kanang nana sa kanang pamilyado na nga mga babae, 25 plus siguro to, 25 to 50 ana. Yan ay pangutana si Big Soto, ingon siya nga. Sa 7 ka babae ko no, 4 ni ana pwede mahimo nga kanang madrasta. Sa madrasta kanang stepmother, no? Ya sa 7 ka kuhan maglibog ito. Kaya ang judges kay ngano,
sa kaila to. Wa sa kaila, isulti lang ngalan, pero sa iyang background wala. Bisra sa physical nga physical nga attribute sa tao. Iya ra tong banabanaon nga kini posible nga wa ni ka anak kini murag kani siya murag wala ni dili ni makuan kay kanang nidako basin ang nana ni anak inana ba no way nana no inana ang kuan ang iyang silbi kanang buhaton or mao iyang kanang mechanics no sa mao nga show mo na nga kano ako ning gihatag nga ilustrasyon no nga din ang atong scriptures karon or atong konteksto karon nga nag-remind nato no nga bawal judgmental no as sa Kristohanon lang gyud no kay kita ako by birth or by kuan wala mako pa niadto grabe ka judgmental nako naagid times pag high school nako nga nakoy adili na ko kauban pag fourth year high school ko ato nga grabe kiata mo bata ka nang murag kuha man ni sila mo mature ka nang nyako ko tatay marag kuha na kay ba nga dili kiat dili ka nana nga kuan nya sa ilang estado napagyapon nilang pagabata-bataon nya nakaana ko sa magaling grabe unsa kay ugma ning mga bata nana ba no lagi kayo na inato mo tong wa ko ibaw eskwela ko college nami nya wala ko kakuha na to nila kay lagyo dire man ko sa medical school nya sila sa ang siya ato murag naa sa seaman kanang murag marine nya karon pa no ko diskurubihan nga nahimo na siya chief engineer mo na ko makainomdom ko sa kagalingon mga no di gid maayo judgmental no tinuod makakita gani ko sa iyang mga reels muday gi ko kuyaw na mo din bata sa una mo na ano ba no karon maestro pa gid siya sa UC usa pa siya sa inspector sa marina kuyawag na abot inana no daghan tag mga kasinatian gani ako mo na example nako nga matingangha ka no nga dili gid maayo nga mana judgmental ka sa katawo gani kung atong basahon no diha sa Matthew 7 1 to 5 no nga nagingon diha sa verse 1 ayaw ninyo hukmi ang uban aron dili usab kamo hukman sa Dios kay hukman kamo sa Dios sama sa paghukom ninyo sa uban ang basihanan nga inyong gamiton sa paghukom sa uban mausab ang basihanan nga gamiton sa Dios kaninyo sa verse 3 nganong tan-awon no man nimo pag-ayo ang gamay nga puling sa imong isig ka tawo apan wala nimo tagda ang imong puling nga sama kadako sa troso sa verse 4 unsaon mo pag-ingon kaniya igsuon kuhaon ko ang imong puling kun diha sa imong mata may puling usab nga murag troso kadako sa verse 5 tig pakaron ingnon kuhaa una ang imong puling nga murag truso kadako aron makakita kapag ayo sa imong pagkuha sa gamay nga puling sa imong isig ka tawo no mo na akong nabantayan bitaw sa karon na nakakat-on na ta sa Biblia daghan natag mga na kat-on na ato na kinabuhi no nga din ato ding makita na kato ding tao nga kusog mo judge no mao ditong tao nga grabe ka para bag nabalik ra niya ba kung sa iyang gi-judge mao pa iyang gibuhat no mo na giingon diri nga kuha usa una anang puling sa imong mata no gali pag cleanse una pag bag-o usa no usa pa ka maka-advise no or maka-ingon ani no mo hatag og mga testimonyo no nga gibag-o ka sa Ginoo no daghan tag mga nakulang gid sa atong kinabuhi sa din ako wala pa makristyano daghan kog mga attitudes mga ingon ta mga hunahuna na dili day kanang mo na makapahimuot sa Ginoo no mo na nga salamat
ko sa tanan nga nani na kuha ta year 2015 no sa dihang na gihawas ta sa Ginoo, nagkat-on ta, nag evangelism ta no, nagkanang paduol ta sa Ginoo no, niubi ta sa Ginoo bisan sa atong makasala kaniadto no, pero wala gibunlot ta sa Ginoo diya sa gikan sa kangit-ngit ngadto sa karon no, nga atong nakita nga dili pa ulahi ang tanan gyud no, nga daghan patag mahimo, daghan patag makabot kung padayon lang kita nga pagpaduol sa Ginoo. Ug sa ikaduha no, atong makatunan nga ato nang isubmitar sa Ginoo ang mga Jonah sa atong kinabuhi. No? No? Walay sa ako lang gikuha no nga gi-emphasize no nga si Jonah no, ang Jonah sa atong kinabuhi. No? Gani kung aduna tay pinanta magunitag usa ka pinanta panyo no? Magunitag panyo kaning panyo perti raging gaana ni no? Perti raging pilar gyud siya pero wala. Kung atong hambinon no, atong gunitan perminti ang Jonah sa atong kinabuhi. Perti ging dakuha og impact dako kayo og kuan distansya sa Ginoo. Nganong akong gi-emphasize kini nga mga Jonah sa kinabuhi no? Kay matud pa sa verse 13 nga bisan pa sa kato nga sa balik ta sa verse 4 no nga ilan nang gipangtambog, ilan nang gihawas ang mga karga sa ilang barko no, pero di ba inyong nakita o atong mabasa day nga padayon gyapon no ang unos sa maong katong higayuna no, ubay-ubay na binako mga tao ato katong higayuna, nagpanik na sila, tagsa-tagsa siguro nila ni contribute nga disembark ang ilang mga karga aron lang pagkuan no, pag smooth sa ilang dagan, pero ang nitabo wala no, wala gi nitabo ug tinuod disamot no, sanglit misamot sa verse 11, sanglit bisamot man kakusog ang unos no, bisan mo na kita adunay mga Jonah ano, ato ra pilion ba no, kanilang Jonah nga akong buhian, pero ang Ginoo nagtan-aw sa tagsa-tagsa kasing-kasing no, nagtan-aw ang Ginoo sa dagan sa imong kinabuhi nga ato gimbuhian ang Jonah nga kuan sa Ginoo ba no, nga ato nang buhian ang tanan nga nakapalayo nimo sa Ginoo no, bisan magunahuna ta nga okay ra ni Lord kay gamay ra man ni no, pero ato paningkamutan gyud nga ang kanang tanan hawason i-cleanse na to atong kinabuhi, atong unsa man no nga mga babag no, mga kabugaton no, ma-physical man no, ma-problema no. Ako wa may siguro may problema. Ako karon gani nana ko'y problema pero wala. Ako lang gibuyan. Total, maabot ta panon, masulbad na wala. Pero ang atong direksyon sa Ginoo padayon gid, no? Dili ta magluya nga nasakit mako Lord. Pahuway sa ko gamay. Pero dili gid na may insakto. No? Set aside tanan nga mga problema bisan pa man na tangtang ka sa imong trabaho, no? Nalugi ka sa imong negosyo, no? Daghan napay mga tao nga kanang bitong mukuha nimo kanang kuanon ka, take advantage nimo, no? Naagid labi na sa negosyo. No, pero ako lang giampo, no? Ako lang gi set aside, no? Kanunay daghan problema inumduman nimo pero padayon lang yun nga pag-alagad sa Ginoo, basa tanan kung nay mag-devotion ka sa imong kagalingon, no, ihilak nimo sa imong kuan. Asa ka dapita, no?
naglingkod ba ka sa imong trabahoan? Naglingkod ba ka sa Fastcraft, sa imong sakyanan or unsa? Sa imong balay, you know? Iyangongo o ihilak sa Ginoo tanan. Total mahawas ra gina. Mahawas ra Jonah. Isumitar na sa tanan, isumitar sa Ginoo. No, wala imposible dia sa Ginoo, no? Mao na importante nga tanan nga nakakuan gid sa imong kagalingon, gibugaton, buwi. No, isubitar, no? Sangon sa Ginoo, no? Nga sa naitabo, no, sa ilang kuan, sa ilang voyage, sa ilang dagan, ha? Nga bisan gamay na lang nabilin. Siguro katong magayon na. Wala siguro isod ang ilang barko ato kay napanik naman. No, pero usaray solusyon gid, no? Nga mao na pag hawas ni o paglabay ni Jonah sa barko, mo to ni hunong ang unos, no? Mao para sa kinabuhi, no, nga dili to nato tapigan, no? Masala man na, no? Problema tungod sa kawad-on oron sa, no? Ma-health issues, no? Ato lang nang ikuan sa Ginoo, ato lang nang itambog, no? Ato nang isangon sa Ginoo. Ug ikatulo, ang Dios nga atong gilagaran mao ang Dios nga maluluyon o mapailobon. Gani, no, a God of chance, no? Gani kung tan-awon kung si Jonah patoy ano sa iyang pagkapropeta, siguro iyan atong gisunog tong mga tao, no? Iyan atong gilaglag, no? Pero grabe ka merciful ang Ginoo, no, nga dili gid siya gusto nga adunay tao nga dili mahatagan og chance. Gani pila na ka tuig, no? Mingon ta pila na ka tawo nga nisangyaw, pila na ka grupo ang nahimugso, no? Aron pag ang Great Commission sa Ginoo nga mong pagsangyaw sa mong balita, no? Pero hatud karon o pag imubalik ang Ginoo, no? Wala daghan pa kay tag sa online, so sa asa dapita daghan pa kay tag chance, no? Dako pa kayo ang chance sa atong kinabuhi nga maduol sa Ginoo, mausab tanan, maginulsol, no? Gani si Jonah, no, gitukob sa diha pa siya sa tiyan sa dako nga isda, no? Grabe ang iyang mapag-ampo, no? Gani niingon siya sa verse 2, chapter 2 verse 2, no? Sa akong kalisdanan o Ginoo, nagsangpit ako kanimo, no? O gitubag mo ako, no? Imagine na siya sa ilawom sa kanang tiyan sa isda, no? Naabot pa gyud sa Ginoo ang how much more sa atong mapag-ampo diha, no? Sa inyong gilingkuran karon sa mga online nga diin asa sila, no? Sa ilang atong mapag-ampo anaa gid ang Ginoo. Ayaw gid dili gid ta duha-duha, no? Dili ihatag natong tanan nga pagsalig, no? Tanan nga kanang ang Ginoo naa ra gyud mutubag, no? Dili man sa imong mga pamaagi kundi sa pamaagi nga gitagana diha alang sa Ginoo, no? Ug sa verse 9 niingon diri, apan ako magdayig ug maghalad kanimo ug tumanon ko ang akong mga panaad, ang kaluwasan nagikan sa Ginoo. Grabe ang promise ni Jonah, no? No, parehara po siya, no, sa sunod ani nga verses, no, nga manang tayma, no, nga gimanduan sa Ginoo nga iluwa, no? Sa atong basahon diri, unya gimanduan sa Ginoo ang isda nga iluwa si Jonas didto sa baybayon o gituman kini sa isda. Mo nang tayma nga naka-preach gid siya, no, nakasangyaw gid siya sa unsay ipadangat sa Ginoo sa taga Ninive, no? Gani pagkadungog, no? Sa Jonas 3 verse 4 gingon diya, no? Misulod si Jonas sa Ninive ug human sa usa ka adlaw nga pagbagtas miingon siya sa mga katawhan sa Ninive. 40 na lang ka adlaw ang nahabilin ug laglago na ang Ninive, no? Inana ra ka simple, no? Inana ra ka ang linya nga gisulti sa taga Ninive. Pero grabe ang response, no? Usara kahigayon, no?
na-convert na naghinulsol dayon, no? Naghinulsol dayon ang 120,000 ka tawo, no? Lakip na ang ilang hari, no? Nga sa ilang paghinulsol ipakita sa hari ug sa iyang mga tawo sa tibuok ni Ninive nga ilang nagsulob silang sako, no? No? Timaan sa ilang paghinulsol ug nagfasting sad sila. No, dia dayon grabe ka manggiloyon sa Ginoo. Grabe ka merciful ang Ginoo nga diin iyang gitagaan og chance, no? Wala niya buhata, wala niya laglaga ang taga Ninive, no? Iyang gipakita, no, ang iyang manggiloyon, no, mapailobon, no? Wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, no, nga kita mahimo putang mapailobon, no, sa atong isig ka tawo, no? Gani kaning taga Ninive kausara, pero kita kapila ta mag Bible study, no, agid. Pero padayon lang kita nga as Christians unsa nga gipakita sa Ginoo, na sa Dios Amahan o gingon man si Jesus Christ, no, ang pagka mainantuson, no, pagka pailobon, no, manggiloyon, no, gani bisan aduna tay matod pa ni pastor, bisan pag natay mga strategy, no, sa pag panagat og mga tao, pero naagid, no, ang pagdumili, no, pero ato lang diha nga padayon kita nga dili ta magkuan, dili ta mag kuan sa paglaom, no, ang kaya Ginoo ra may muhika pa nila, at least naka kuan ta nila, nakahatag ta nila ang mga mensahe pila ka higayon, no, pero wala di pagid nila time siguro nga maduol sa Ginoo or mahikap ang ilang kaugalingon nga mayunani, no, maduol nato, pero walay sapayan, no, wala dili nato na iksapayan kay napay mga tao nga pwede nato hikapon, daghan pa ang mga tao nga pwede nato maani, no, pwede pa nato maadto, no, ang Ginoo ra gid maghatag ng pamaagi niya na nga diin sila maapil, no, kay mao gid ang Great Commission sa Ginoo nga mana isangyaw ang iyang mayong balita, no. Wala sa atong paghinapos, no, sa atong service karon, no, nga atong makita nga kitang tanan isip mga Kristohano, no, nga akong pagdasig gid nga ang mga problema, no, aduna tay mga kanang tinaguan, no, nga Jonas sa atong kinabuhi, no, daga napa siguro naagyud, no, di man nato mahingpit natong kaugalingon, no, nata sa kalibutan dili gid nato mahingpit ang atong pagkakristohanon, no, pero wala padayon lang ta nga mo isumitar perminti, no, unsa man na may mga temptasyon sa atong kinabuhi, magpray ta, no, always nga magpray gid nga aduna gid ang balang spirito ba, no, be filled with the Holy Spirit gid, mao gid na akong kuan nga kumudasma gani ang kuan na magid gayon nga mudasma gid ang kaaway, no, wala magi kuan ato na walay kung sa kuan pa dili ta resistant ana nga kuan, no, dili ta maka kuan na maka kuan sa atong kagalingon na dili, no, dili ta maigo or unsa, kun dili mo na pakayoon lagi nato ang lamdag sa Espiritu Santo nga kanunay, no, magkuan nato gani sa akong mga lakaw kay mag-day off na ako ilakaw sa personal, no, before ko mo gawa sa mua mo-pray lang ko daan, Lord kini akong mga lakaw akong gikuan nimo Lord, kaning upat ka lakaw nako nga ma-successful ba, no, inana ta perminti as Kristohanon, kanang perminti kita attach, perminti kita nga kuan sa Ginoo, kanang perminti ta niya magsalig, no, depende perminti ta niya nga musulti, no, mananghid, no, sa atong gibuhaton kay may tinuod gina, no, sa akong lakaw smooth ra gid kayo, mahuman ra gid tanan, no, ma-satisfied gid ka sa unsay mga lakaw nga imong gibuhat, no, kay kitang tanan god nga mga Kristohanon siguro atong masinati, no, kitang tanan makasinati gyud nga diha sa Salmo kung atong
basahon akong isulti ninyo sa Salmo 34:8. Nagingon diyo, sulay og makita ninyo ang kaayo sa Ginoo, no? No? Isip Kristohanon ato ging i-challenge atong kagalingon, no? I-challenge atong kagalingon nga namatay Ginoo, no? Namatay Ginoo nga gilagaran, Ginoo nga ni obey ta, no? Ginoo nga atong gisunod. Muna sulayan nato, no? Ug makita ninyo ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang tao nga budangop kaniya, no? No, gani sa usa ka pastor ningon gid siya, ha? Diha sa Salmo 37:5 ningon 25 ningon diay. Karon ingon si salmista David, no? Ningon siya diri, karon tigulang na ako, apan sukad sa akong pagkabata, wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo, no? Di ba nindot kayo paminawon, no? No? Mana padayon lang kita. O mga anak sa matarong nga nagpakalimos, no? Wala gid ni bisan sa ingon pa sa anino sa kas Ginoo nga nibiya siya nato, perminti gid siya nga nagtan-aw nato, no? Wala mo kay imagine na o ka makasinati or unsa sa inyong kinabuhi, no? Nga anytime magampo ta. Naa dayon, no? Kapila na nako na naitabo anang manglakaw ming nisa, da, no? Nindot smooth ra gid ang dagan. Mana before gid ko kuan, mana magampo pakayon, salamat. Oh, mana igabot, nindot kayong dagan. Lagi, inana, no? Inana ta nga makinabuhi ning kalibutan, no? Nga kanunay ta magampo gid kay ang Ginoo, no? Naingon pa salmista David, no, nga wala pa siya makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo. O mga anak sa matarong nga nagpakilimos. Kay ang Ginoo nagprovide, no? Ang Ginoo Jehovah Jireh, tanan, no, nga kan mga qualities or kan sa Ginoo, kanunay gid siya nagatiman sa mga tao. Kanunay siya nga nagpadala, no? Dili lang na ako ikuan ang kayo, no, ang kuan ni nakabasa lang ko sa post ni Sister Honey, no? Inana lang, na-touch lang ko sa inato nga kuan ba nahitabo, no? Muna padayon lang kita. Walay mga paglunga sa kanang pagkakapoy o pag-parking, no? Kundi padayon ta nga malagad, perminti ta nga gunit, no? Grounded sa word ni God, sa mga pag-ampo anaata kanunay i-habit nga kada adlaw mag-ampo gi ka, no? Tanan pangayua isulti, no? No, mao ra gina sekreto gid sa mga panalangin, pag-obey, pag-ampo, pag-devotion sa Ginoo, pagsulti, paghilak sa Ginoo unsay imong mga gipangayo. Na personally ako ginang nasinati, no? Mana nga padayon lang kita Kristohanon, no? Walay magluya-luya tanan, no? Atong 100% atong ihatag ngadto sa Ginoo atong kinabuhi. Kay wala naman tayo ato dili naman tayo tagiya nato. Kita ang tagiya sa atong kinabuhi kundi ang Ginoo man, no? Magduko ta, magampo ta. Hallelujah. Lord Jesus, salamat Lord sa mga pulong Lord nga pagdasig Lord nga bisan pa man Lord sa among gitaguan Lord nga mga Jonah sa among kasing-kasing Lord, pero kami Lord andam nga subitar nini Lord among ihatag ang tanan Lord nga Jonah sa among kinabuhi Lord nimo, kay ikaw man ang Ginoo nga mo cleanse, ikaw ang Ginoo nga mo hatag sa kaluoy sa tawo nga naghinulsol. Lord, tabangi kami Lord sa uban nga wala pa namo maadto Lord, sa uban mga tao Lord nga naginahanglan sa imong kahayag Lord, tabangi kami, tudloi kami, gayri kami Lord, tagay kami kusog Lord, tagay kami sa tanan Lord nga gamit ng instrumento Lord aron pagkabot sa mga tao nga kinahanglan Lord. Bisan pa man Lord sa mga tao nga nay sakit, sa akong papa nga nay ubo Lord, sa tanan financially tanan nga adunay mga problema Lord, I pray Lord nga kanang tanan imo nang wagtangon Lord tungod kay ikaw ang Ginoo adunay daghang mga paagi, ikaw ang Ginoo nga nahibaw sa unahan, ikaw ang Ginoo nga naghatag kanamo kinabuhi ug kaluwasan. Lord, salamat sa tanan Lord, salamat sa adlaw gabi nga imong gihatag kanamo. In Jesus name, amen.
anin usab kita sa laing bahin. Mao ang paghatag sa salpianong halad. Akong yatag sa pag-ampo niini kang Mark. Sa ako na lang. Amen, mag-amputa. As Lord God, alang sa imong bahin, Lord God, among ginaampo, Lord God, nga ang salapianong halad, Lord God, halad sa imong mga katawhan, kinitaan sa imong mga katawhan, Lord God, among kining ihalad diha kanimo, Dios. Ug among giila, Lord God, nga ikaw mo itinubdan sa tanang panalangin sa imong mga katawhan, Lord. Ug salamat, Lord God, nga ikaw nagapadayon, Lord God, sa pag-atiman sa matag usa. Ug salamat, Lord God, nga ikaw gayud maoy magapatubo ni ini alang lamang, Lord God, sa imong kahimayaan ug alang, Lord God, sa tanang katawhan, Lord God, dinhi nga David. Amo kining iuli diha kanimo in Jesus name. Amen. Hallelujah. Praise in the valley, praise in the mountain, praise when I'm down, praise when outnumbered, praise when surrounded, praise 'cause my enemies round me. As long as I breathe, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Hallelujah. Amen. Alam sa itong benediction, ako yatag kang pastor. Ato ang isa atong mga kamot na igsoon alang sa benediksyon. Ang kadagaya sa gugma ni Guni Jesus mag-uban kanimo ug kanatong tanan. Lakaw nga malinawon, lakaw nga puno sa paglaom, lakaw nga madaugon, taliwala sa mga pagsuway, taliwala sa dagkong mga unos sa kinabuhi. Lakaw nga adunay dakong pagsalig sa Ginoo. Ayaw kahadlok kay ubanan ko ikaw sa imong mga laraw, sa imong tumong ug tuyo niyang kinabuhi. Ang tanan mo ingon og amen og amen.